Karon atong matilawan ang best seller sa Savoy Hotel dinhi sa Mactan, New Town, ang ilang ensaymada. Better Ato siya kung ning inyo siya tilawan ang best seller sa Savoy, ensaymada. Grabe oh, kawargod. Mahungit po ni pag sa kang pero ang nagdi na to tilawan na nato diri. So courtesy sa Savoy Hotel. Ano yung best seller nila? Tempo na pa ni murag kuan? Murag panapton or papel wala ra. Ready to bite na ni. Kaya itong tilawan. kasi matilaw na dito. Maka, di madago sa kahungit. Dako tayo. So ayun ninyo diri guys. Best seller ni kay according sa atong kaistorya sa staff dali kini mahorot. Igabot ang order kay 5 bucks ang order nila. So karon sorti kita naka free tani. So ayun ninyo narata sa Mactan, New Town, Savoy ha. So nami diri kay magpabukon dami og recognition day sa preschool sa KX Learning Center og courtesy sa marketing department gilibrihan Manila og kani ensaymada sa Savoy Hotel og usa ni sa best seller nila gani lami jud ni ilahang ensaymada dinhi og salamat kayo no sa Savoy Hotel nga nakatilaw in taon mig free aning ilahang ensaymada. So dinhi pud pohon ang venue sa recognition day sa KX Learning Center sa umaabot nga May 27, 2023. Salamat kayo Savoy.